Hello everyone! So, naabot na dyan bidri sa Kiataw. So, one of the sitios of Lanocuran. So, dito sa balay ni Kagawad Lasoy. So, manang sulod ta. Ayo! Ay, mayong odto. Oh, yan. Mana ilang balay. Mao ni ang Kiataw, one of the sitios of Lanocuran. So this is an IP community pero feeling ko mix kay na ay mga Bisaya po din nagkapuyo. Pero most likely mga IP ang naadiri, mga IP community, mga IP community. So ayan, mao ni ang essence sa Lanocuran. So mo na mong gisakyan. Hello everyone, this is Romel and welcome back to my vlog. So karon na ako diri sa Kiataw, Arakan, Cotabato. So naami diri nag-ipos og mais. Gamay ra kay mais. So this is Kiataw. So ayan, so natin mga kauban diri nga mga laborer, or dili sila mga laborer ha, mga nagtabang lang sila nag-basketball dito, tapos kita lang nga nag-ipos og mais, so nagtabang sila og ipos sa mais. So makahatag gid ko ani 20 pieces karon. So mao ni ang Kiataw Elementary Kiataw para sa mga taga Kiataw diha, shout out sa inyo diri. So na ako sa inyo ang lugar. Nindot kay nga lugar, mahangin-hangin gamay, so na ay mga tao dito nagatanaw sa ako wala ko hilapot. Ayan, so na sila ang nagtabang og sa mais. Ayan, right na. So mo ni amo ang gamay harvest sa amo ang uma. Tinabang pud ni sa kaning mga tao nga naadri kani katukato na mga tao nga nagtabang. So thank you so much no sa mga nagtabang. So ayan lang, ana lang na siya. Di ba? So, nindot ang kuan sa bukid. So dili ko mutabang ko. Mao ni ang kapal. Gunit ako kapal. So ani siya is mais nga yellow. Ayan, mais nga yellow. Oh, di ba? So pag pabala nimo nga ugas siya kung imo siyang ang mais, tapos imo siyang kaunon. Pag medyo cracky na siya, so uga na daw siya. Uga na siya. So uga na daw siya. So sa man call, uga na call. Uga na. Uga na ni. So mahalin na ni. Okay na si Uncle. Okay. So naara sila. Busy og panghipo sa ilang mga kamaisan. Yan, so kay kaulan nun na kailangan na natong hipuson. Kamot ta ani kay anak dito way gata.
Yan, human ang amo ang pag saking og mais sa among mais nga gamay kaayo in tawon. Salamat Ginoo sa among blessing kay bisan og ting init na agya po harvest nga gamay. So mao ni ang amo ang mais dito sa akong maisan. So among maisan di ay so gamay na kaayo pag inita Ginoo ko ang alingiin kaayo. Pasilong sa stiwi mo. Yeah. Init kaayo. Mawa ato ang voice and bearing the ring. Mawa ato ang voice and bearing. Okay. So thank you so much. Sana alam mo lang to ang kinabuhi sa bukid. So thank you so much for watching. Please do subscribe my YouTube channel and please support my Facebook page. Romel Tondag Alcoriza or Romel Alcoriza Tondag, and abangan ang mga upcoming videos ko for the lives of being a teacher and mga tips and mga tutorials and everything na mga needs na ipapasok ko sa aking channel. So aabangan niyo yan. Thank you so much for watching. God bless us all.